Kana dito nga kuan, putlan. Jag katong daan, nagba gizahan kuan kay subars ka keseg sa tubig. Guys, madung adlaw na ng tanan guys. So ako na pud bisik. Ruby probinsya na, madung buntag, madung hapon, madung gabi. So nanapunta sa atong kusina ni Ruby Provinciana. So wala ko nakabidyo sa uban guys kay lagi na dali na ta kay kuan ning kalit laman ug bagsak ug uwan gani ha, wa ta naka kuan sa jug. Wa pa ko nakasadyog mata. Kay lami ka joy tug man hinulog ka nang muuwan. So mag last na siyang luto na guys. Juga niya guys kay dali lagi ko nahurot nagkuan la size media pa nahurot na gatahang utan. Kuan sa guys puno na siya. Ganay gamay nga pansit. Jatong Bicol Express gamay na laman pod. Bagyo beans wala size. Ay alas 7 na guys. Wa mag plug ceremony sila guys kay wala gyud nay taligsik. Anto sila sa sud sa room nangadji kay kuan man kanang senior nangadji sila. So gamay na lang guys atong kuan guys. Diya guys 7:30 nahurot nagahang kuan sidaan. Salamat eh sa Ginoo nga kuan ra lagi pod guys patra ka putahe ay na luto unja. Lipay ko guys kay agatuhang upo upo kuan sikwa na siya nindak na siya guys na is niyagi kay gamay pa man to dala na pidaghang kaso mga kuan ay mga buwak. So di ba lang kay ngano na ay mga ngani mga mangmang hala ginong dahon. So na ay sa kadak diya pa isa dari kaya. So makautan na talaga guys sa ating tanom. Ikan pa din ni Nanay Lita guys kanihang kuan. Diya salamat kay kadyo ko sa mga ning comment karon sa vlog na gahapon. Kanang gina kanang kita ilagi inahan. Tung mahalon ang atihang mga anak. Kay bistaan ni harvest ko parang taasan na taas ka doon si Jag kanang kuan parang taasan na shout out diha ni Jin Juan ya sa Liluan Cebu ni Sir Marvin. Salamat kadyo sa pagkarinig jud ay diya naana day si Ma'am Bisminda naana siya sa Laguna. So muari kuno siya guys nagka 23 apong tanom dali guys ya daghang kadyo sa bunga din sa light niya ang cellphone. So wala ko nakabidyo sa mga luto gabi awan niyang buntag kay kuan dali na tagluto na ta makabidyo. Diya guys kanang agamuhang na babo na kuan nang butog amuhang sobra bitaw sa kakisig sa kanang pressure bitaw sa tubig magsiga magugam tubig diri guys grabe gabi huan nila na sarado ag stopper mato ng buto ag mga tubo pagdado lagi guys grabe ang buto ag mga tubo ba manang na pati nagamong tubo plastic lang Hindi, kay di ba naman
kuan ni papaidi simbol kay grabe ani mga among gripo guys kanang mga bata ba dari grabe ka kuan sa kuan magud siya guys kanang among tubo plastic ngani ba ja na daghan na kadto guys mga dinugtungan ngani kamong kuan ba mana si Junjun may naghimo dani na ja mubuto sumubuto ni ang kaning ngani. So diri man ang mga bata mga ligo guys sa gawas. Diyan kanila lagi mga bata dari mawahig magabi kay tagdugay lagi na sila manguli. Ang ginagi pasarado wa man gisarado gabi mo to nang buto ang mga tubo. Ni mga buto man ang limado na pud ko karon kay nang ipausab na pud ni tanan ni mga baguhon ni mga tubo bang ingani kay daan na pud ni man kasagado. Pressure bitaw sa kuan tubig man ang mubuto sa mga buslot. Problema mi kay kamuhang lababo po dadto ning buto putong ilawom ja naguba po to isang saraduhan nang di na siya mo kuan nang tanan nam kung Junjun ug say kuan na roastery day kuno to sa sobrang kakasag sa tubig ja nagi kuan ni papaidi ado lagi na ni jag gamit ni tubig gadihan naglaba ko wala naguba jud ang muhang kuan di day siya matibay to hang napalit nga kuan diyan sa man nimo pa Trigdan og tubo ana yang pikas mo ikabit mo dito. Diya bulra sa ba kanang ana-ana ra ba ra di siya madao tuguan. Diya problema lagi kay mato din buto lagi ang kuan ladto sa ha wala na. Agbago man kana dito nga kuan putlan. Diya katungdaan nagba gizahang kuan kay subars kakasig sa tubig. Guys naadyo ra ni papaidi guys ug kani kuan. Diya ang gipulihan ni ngani kay kuan lagi kanang among napalit na loose thread kay arang kasig kakado siya sa pressure bitaw sa tubig. Diya kani siya guys muna siya adjust sa dire. Pwede ni siya ingana maghugas tag utan guys pwede ra ba siya ngani po siya guys pinduto na dari nga na salamat kay na okay na din siya pero kinahanglan din damong isarado stopper kay ug di magaba na pud ni bago pa ni maabutig tuig uba na saba na taday ni mandisminda to guys kanang salamat kay naadura din ni papaidi switch mo mo gani switch nga na hugas kag utanon pwede pud kag yung hinaan ra pud siya guys nga na nga na kay mas dili karat kaysa pressure ba diya nalagi mga tubo pa dadto lagi nga alisdanan kay nang kuan ang buto sa sobrang kasug sa tubig aguban bitaw gas kalisod din tawag tubig ag kami dari sus grabe tubig na guba ni ang mga gripo sa kasug. Guys, madung hapon guys ja. Mo to guys nagka-buang-buang lagi mi karong hapuna kay o ganihang buntag pa jud ko na buang guys kay namalit na kog kupling kanang pangdugtong bitaw sa mga tubo kay nga buslot lagi ka mga tubo dahil sa sobrang kakasig bitaw sa mga tubig. Kasig kazo pressure banda. Kanamo tubig ba dari guys. Dugtong na sa mga sa pika sa hangugangan ja. Kunik na dari ja kanang ug mag-abli lagi to mga bata dito sa kanang stopper ilang ipul matog ipuli la gabi mato nang buto nga tug mi gabi guys na mata nila may mga alas 12 kuan alas 12 dako nga nangamata mi kay nang gibuto ng gamuhang mga tubon sa gamuhang lababo dari na guba na mga nakagastos na pud guys ni palit na kog bag-ong kuan kanang gripo dari sa lababo kay buto man siya guys na tangtang man tong isahang kuan murag na tawag ito ni tawag na nila kanang ihang ito ni buto ang ihang kuan anas katong bisuanan may kuan na ibigay walang di na masarado ang problema ko kay so si agas dari guys na mato nga grabe jud na mong limahan na ganyan guys pag manhag pangluto wa na kuy kuan pas mo na pining abuton sa kamot kay kuan ja habang nagkuan di ko guys kanang gapipir ko para sa among tulog ma kay hang giluto ganiha guys kuan to kanang tinunuan nga utan ja karon magluto na pud ko og kanang kuan siya guys kanang
lauoy. Kaya na mga nag-request lagi nga lauoy kay mga maestra lagi dari ganahan lagi sila kanang lauoy nga kuan kay mga gikan pista, gikan og kanang senior daghan mga naghanda dari guys og kanang mag senior ba kay pista ba yan senior Santo Niño. Unja guys, kanang salamat kadto ninyong tanan guys. Salamat sa mga ning comment dai sa hang vlog hapon. So salamat kadto sa mga kanang kuan kanang ning comment. Salamat dai ko ni kuan guys, ma'am. So dari ta mo gamit sa cellphone ni Papa Eddie atong basahon ning mga ning comment dari. Kaning cellphone ni Papa Eddie guys. Gikanis dyan ni Florami. Salamat kadto ni Florami. Mo ni hang una nga pang vlog kanin silang cellphone manang dako po kadto ni sagpang kaso lang maganghang na lagi siya guys. So shout out ko ni Ma'am Edina Kanyiti diya sa Liti. So ahoran po ni shout out guys katong mga ning comment sa hang vlog hapon. Salamat kadto. Ug ni Ma'am Charisma si Rino. Hala, si Rino lagi ni si Jia. So, karon pa ko nakakuan na ni Jahang ning kuan guys, na ning comment. Si Rino. Hiloro bisag daila man ang baser basta walay kay giapakan amping lang mo diya. Salamat kadto ma'am. Salamat pud kadto ko ni Ma'am Mers and family. Salamat sa imong comment. Ug si Ma'am Emilyn Pugay, salamat to Gadjo. So proud man gyud ta sa ang mama Ate Ruby sa atong mga anak kung bitaw bam. Proud jud ta ma'am bisag saon kay kuan ka nang maka-proud man jud ni atong mga anak nga manghinahunaon. Di siya manghinahunaon para na guys. Manghinahunaon po siya sa ubang tao, di ra yung akura. Manghinahunaon na sa tanan ang anak. So shout out po ko ni Ma'am Lourdes Saladin. Alangan proud man jud ta anak nato na kita jud mami oy ma'am kita good mami. So kita jud mga inahan mo proud jud ta sa atong mga anak. Salamat kadto Ma'am Lourdes Saladin. Ja amping po diha Ma'am Lourdes Saladin sa kuan og imong pamilya. Ja Rosa Monti Palcon sa Rosalamonti Palcon. Sis Ruby di na need to explain, simple kayo sagdi na siya. Yes, di bitaw ka nang i-explain pero hala man pong i-explain ma'am kay murag maka kuan pud ba kanang maka heart pud ba murag maka heart murag makasakit pud tas kasing-kasing ba nga kanang nainga na bitaw nga tao nga kuan. Pero tanan pasagda naman pasalamatan. Ang Ginoo na lang may magbuot, di ba ma'am? So mga pagbuot lang Ginoo. Ma'am Edina Kanyiti, Mama Ruby wala tingali na si anak ma'am, pasagdi na naman na importante atong anak nag-eskwela. O salamat kadto Ma'am Edina Kanyiti. Ma'am Ima Surti Jud Karog. So ano siya guys, si Ima pang Hasyan Surti Jud Karog kay butan ang imong laban lang hanggat bli. Salamat kadto ma'am. Salamat kadto Ma'am Ima pang Hasyan. Ayan, ngani dyan ni taga-asa ni siya kanang salamat kadto sa mga ning comment siya. Sis Aloha Blan Pilipina. Sis Ansan Blanto ni siya kanang sagdan na lang ng mga baserti basin wala siya anak mao dili pud proud sa ibuyag imong mga anak. Saksi ko. Saksi dyan na siya guys kay ningari na siya dari sa kuan. Nja Ani si Ma'am Sis Ani, salamat pud kadto sa imong comment. Ganahan ko sa imong vlog ma'am kay daghan kayo kag basihan daghan kayo kag bisihan lalo na sa iyong tanom ug imong tinda ayaw intindihan ng ubang comment. Bitaw wa mo ko mointindi pud pero na vlog lang jud to na kay murag kanang di pud na gusto bitaw nga kanang hilabtan naghang anak mo na basta pag-ahon ng anak na dakang gubot jud guys basta ahon ng anak mo hilabtan. Miss Minda Mendoza Jit Mendoza, salamat kadto don't mind na lang sa mga baser bitaw. Salamat kadto Ma'am Miss Minda. Si Ma'am Midulina
Di Jose, salamat pud kaadyo. Laban lang Ruby, pasagday na o sige, pasagdan lang ginato na. Wa tay mahimo kay vlogger lagi ta kanang nazi mga ingana manang dawaton naman jud nato. Unja set out pud ko ni ma'am. So harap pa ning gikuan guys kanang gibasa dari ilahang mga gi-comment. Ma'am Arlene. Kaso lang, nang sa man hindi man siya mag-view wag jahang kuan. Naghang naman yung cellphone mo kundi papaili, naghang. Walang di ta makakuan ka, naghang siya. So mao to guys kanang salamat kadyo. Mga buutan nga viewers, salamat kadyo ninyong tanan kanang di man mo matagsa-tagsag mention dari kay nagbasa ra pud ko dari sa mga kuan guys kanang si kuanda ni Arlene Pilahira kayon sabay dautan kung mudayeg si Ruby sa iyahang anak. Ito sagdi na lang nato na siya basta na may kuan guys kanang magtanaw man nato ang Ginoo bitaw nga unsa ta. Salamat pud kadyo ko ni ay shout out pud ko ni Bulanong Dako Adventure. Salamat kadyo kasagdan lang na adyan na may stress wa mo ko may stress kay sa mo ta ni katiguang nga daghan pa kay trabaho, daghan pa tag mga lutuonon, sa patag mata, stress man jud kadyo ta pero enjoy ra gihapon ko sa pagluto-luto kada adlaw. Salamat kadyo ko sa Ginoo kay itagaan ko usig. Si Ma'am Merlina, salamat kadyo. Wala lagi na. Dilay na kuno ang mga baser kay vlogger lagi mi nga na kay bawo mo ko man pero alam po tong na vlog ja. Ma'am Imelda, salamat pud kadyo. Kanang hello dili ba di ay tapoy di mudayeg sa atong anak. Kung pwede di ta mudayeg sa atong anak. Set out, salamat kadyo. Napoy kuan diri ay Cristil Punti. Cristil Ripunti, salamat kadyo. Ayan na pansin na anak klasihang tao kaya tinubi. Pero nga na raman jud ko guys kanang kuan. Isang saba nak. Shout out Maria Gri. Ayaw na lang pansin na. Hindi lagi na to pansinon pero na papansin man jud nato guys labi nang magbasa taog kuan kanang comment. Salamat ka John ja. Na day ning comment dari nga mutan-aw li kuno sa Willy Shark. So nay hanggi reply dari nga hang cellphone number ma'am Maria. Kanang pwede ra kang mutix na anja pwede ra pud kang mutchat hang Facebook. Ruby Burato Serenyo mora na yang Facebook. Kuan kanang pwede ra pud mo message ganahan mo nga mutan-aw Willy Shark kay naalagi ko dari Willy Shark. Merly Abari, salamat po kasagdi lang kuno. Salamat kadyo. Bia Punsi, daghang kayong salamat. Maritis Capistrano, salamat kadyo ma'am sa imong comment. Bitaw ma'am kanang ginhanglan man jud sila makatiwas og eskwela kay naranas atong pag-guide sa mga ginikanan kay nay ubang mga bata bitaw ma'am nga wala sila makahumag eskwela kay wala sila gi-guide sa ilahang mga ginikanan nga na ba. Kaya naman po'y bata bitaw guys nga nanginanglan sila og paglab sa natong mga inahan ug amahan kay kanang pareha bitaw sa hang na ko'y nakaila nga wa siya gilab sa ina gipasagdan ra siya. So pagkahuman niya eskwela nakatrabaho na siya wa na pud siya mo tagad sa iyang mga ginikanan kay wa man siya kanang gipasagdan man siya sa iyang pag-eskwela. Nakahuman sa eskwela pero wala ginikanan nganing tabang manang atong mga anak maghuna-huna po na sila sa ilahang inahan ginsa nila pag ginsa sila pagpadaki ginsa sila pag turing nato ba ipag-love kay mangita ba dyan ang atong mga anak og kanang hug or love ganang ako jud kay mahilig man kumuhag kay mahilig kumukis nga na nakaibaw na dyan ang mga igsuon guys nga na jud ko ka-love bisag hang inahan nakaibaw na kay bisag na ako sa buhol di ko pwede nga di ko makatawag, di ko pwede nga di ko makatix. Nagkaon na ba karon ni hapon na ba sila unsay sidaan nga na jud ko guys nga pagka nanay kanang mana jud ni kuan ha guys kanang mag kuan jud ko kanang problema ko di ko makakontak nga na mura jud ko nga na hang batasan jud nga kanang mura ko sa hang mother ba nga magnanganag
Nang sa lagi siyang mga anak, mag-uog ka nang di mapuntak nga, nang di manawag nga na. So, laban lang gyapon ta mga ginikanan, laban lang ta mga nanay. Kaning kamot lang ta nga. Di pasagdan naman lang ng mga tao nga na. Salamat sa mga commenters kay bunga-bunga na punihang baba wa sigma. Nalapi masuko nga sige yawit-yawit na punihang baba. Pero ingana man dito man simpre gitagaan tag baba sa kinuka para magyawit-yawit bitaw guys. I love you ninyong tanan guys. Salamat sa mga basher, salamat sa mga wa pud kagusto sa vlog. Salamat kaadto. Pasapadadon laman ta sa tehang kuan pang adlaw-adlaw nga magampo tas Ginoo nga piskay tang panglawas nga na. Salamat kan yung tanan guys. See you next vlog guys kay murag taas-taas na yung video. Naapa koy mga hiwaon na ja. Nagbiin magkumpuan guys kanang magyubin sa ganiha lagi kay among sudan pa ni hapon. Ja, see you next vlog. Love you all og amping ampo tang tanan girls. Bye.